Yaho! Bulaga! Today is Happy Mother's Day. Ang adlaw sa mga mama, mga nanay nga sama nako nga usapod ka inahan. Shout out dahil ko aning duha ka gwapa nga dalaga, si Ate Ayan ug si Ate Titay. Naghinlo sila sa dahon kaya ang preparation sa among lunch is budol fight samtang ang akong papa sila kay Sibyo nagsugba og pork ug isda. Shout out ko sa tag-iya sa balay si Jeng Jeng, John Rock, Kristopa nga mo tag-iya sa balay nga naa karon samtangan nga naa sa Japan. Hello Jeng, daghang kayong salamat namin diri sa imong mansion. Oh, walay laing nagpakyot sila kay Sibyo. Onya, gi-prepare na nila ang lamisa na si Kuya Tisoy. Mao na si Grace Calixtro, ang akong pinakagwapa nga bayaw kanang naka-black tinha. Labi na kining hiniwa na diri nga fork. Lami kay manguha ana ba nya kaunon. Nagpaabot may kay Gabriel kay nagpalit pa siya og soft drinks. Mao na siya nga akong gwapa nga bayaw si Grace Calixtro. O gilapag na diri tanan ang mga pagkaon nga lami ang mga pagkaon kay wala pa man nagsugod, wala pa na kumpleto ang putahe, nagpaabot pa mi. Shout out kay Dodong. Hello Dong, mao na nga akong gwapa nga bayaw ha, kana naka-black ayo magsaba. Onya, nagpaabot pa sila kay nagprepare pa man akong bayaw sa lamisa, wala pa man na kumpleto ang tanan putahe para ready na ni mga untaod-taod. Samtang ang mga bata, sila Janro, nagtanaw-tanaw pag TV, nya si Ate Teta is nag-study, sa Ate Ayang ka nag-TV. Paabot pa mi. Karon na, pa jud mi sinabaw na barilis, og sinugbang bangos, tahong, kinilaw na malasugi, na pinya, na gusto, na orange. Daghang kamig pagkaon. Simple lang kayo ang among pagkaon. Pero lami na kaayo na para sa mua kay nagkuyog-kuyog mi nga tibuok pamilya, nag-uban mi, nagmugna mi sa usa ka memory nga Happy Mother's Day, no? Nagbugna mi usa ka memory nga dili na mo malimtan sa among kinabuhi nga gihatagan og celebration sa kauban sa mga anak, mga pag-umangkon. Nag-celebrate mi og Happy Mother's Day. Usa ka memory nga dili na mo malimtan sa among tagsa-tag sa kakinabuhi nga nagtigom-tigom mi tibuok pamilya, nga nagkuyog-kuyog mi nga tibuok pamilya kay kaming tanan pa nagsaraman mi magkita ay mo nang siswilin diha is ni bana jud kaon kay tagsara ning daghang kaayo og sudan sa usa ka kananan, sa usa ka paniudtuhan, daghan kayo klase nga sudan no nya. Mao na shout out dayo kay Janro, no, kani humanan ni siya kaon di mao na ning agi guys. Murag yagi ag bagyo ang lamisa, hurot jud ang kanon, no, na pero napay nabilin nga sudan. Shout out ko aning bata nga si Janro dire og si Dodong.